Mga kaigsuonan ko ni Kristo, mayong gabi kaninyong tanan. Ani ako karon magpasalamat ining mga prutas nga gidala sa usa ka pasyente nga mao si Ma'am Joy Ann Buscato nga taga Lumangkapan, Siquijor. Ma'am, daghan kayong salamat sa mga prutas nga imong gihatag kanako karong hapuna. Usa siya ka maestra nga si Ma'am Joy Ann Buscato nga taga Lumangkapan, Siquijor. Madam, daghan kayong salamat ining imong gihatag nga saging. Mao ni mga palangga ang iyang gidala karon. Iyang gihatag kanako o pahalipay nga makakaon ko og prutas. Dayon mga kapayas, nindot kaayo guys ang kapayas kay hilaw siya. Aw gahi pa siya, dili siya humok og pinya ang iyang gidala. Pinya iyadaan nga gituan guys, pwede na diretson og kaon kay iyahan ang giparidi. I-slice na siya daan, ready to eat na siya, ready na siya. Wow, tamis. Pinya the best. Dayon watermelon, naputol na ni watermelon. Tamis kaayo, tamis kay guys ang watermelon. Nice kay tanan siya. Tamis kay mga palangga, tamis. Mga unta watermelon. Sis, Ma'am Joy Ann, daghan kayong salamat sa mga prutas nga imong gidala nako karong hapuna. Daghan kayong salamat. Akong pangayoon sa Dios Amahan nga katagan ka pa og dugang kusog kabiskay sa imong kalawasan. Ang grasya mag-abot-abot diha kanimo tungod sa imong kaayo nga imuha jud kong gidadaan og prutas karong hapuna nga makakaon jud mga prutas. Salamat kaayo Dios Amahan, akong pangayoon diha kanimo. Ikaw may magabalo sa mga tao nga naghatag og kaayuhan kanako. Daghan kayong salamat Dios Amahan. Ginoong Hesukristo, daghan kayong salamat sa mga tao nga gihimo nimong instrumento harong paghatag nako dili lain-lain nga mga pagkaon. Salamat kay tanan sa mga tao nga nagmahal og nagpalangga kanako. Salamat sa imong pagbantay kanako sa matag tabang nako sa mga katawhan. Daghan kayong salamat sa imong pagiya kanako Ginoong Hesukristo nga nasaritnon. Daghan kayong salamat. Ingon man sa mga tao nga nagdala nako mga gasa o panalangin, Ginoo, sa gihapon akong pangayoon diha kanimo. Hikapas sila sa tagsa-tagsa sa ilahang alimpulo ngadto sa ilang lapalapa. Tangtangi sila sa ilang mga balatian. Lugwayi pa ang ilahang kinabuhi ug ikaw magagabay ug manalipod kanila nga dili sila takbuyan og mga balatian. Ay padagaya ang grasya ikan sa imong hamili nga mga kamot. Ginoong Hesukristo nga nasaritnon, Dios Amahan, daghan kayong salamat. Ma'am Joy Ann Buscato, daghan kayong salamat sa mga blessing, mga prutas na imong gidala. Bye bye, thank you for watching.